Hi guys, this is me Kim and welcome to my channel. So before anything else, I would like to thank everyone for your love and support. And to my 800 plus subscribers, thank you so much. So for today's video guys, kay kuan ko og farm tour. So naaday ko ron sa among bukid. So finally naka-uli na gud ko for almost 5 months nga lockdown. So I am here in my hometown in Bulak Dalaguete. So karon kay amo tamong itour sa among kuan, sa among baol dinhi sa bukid. So let's go. Kayo gina. Hold up. So kanaday nga makita ninyo guys, that's Salasang Sitio Talamban ang tawag ana. Dayon kana nga pink nga balay kay mo na siya among mo na siya ang balay. So enjoy the view. So all day na siya. Nice kaayo no. Nice kaya ano no? Yeah, nice kaayo. So, mo na siya. Yeah. Ato ta. Unahon din nato guys ang among kamaisan. So, kanang dako-dako gini siya nga area no. So, atong libuton tanadong. Mo na siya ang kamaisan. As in, dako kay ni siyang. Kasi mga bag-o pa man na siya ka tanawa iyang bunga kanang dili pa kayo sa dagko. So ako ipakita ang whole view. Din siya guys, mo ni siya ang whole view sa kamaisan. Pero dili gid ni siya ma-cover. Dili ni siya ma-cover tanon kay kuon man lapad kini siya nga kamaisan. So kana lang ako ipakita gamay. So mao na siya daghan kaayo niya. Lapad man ni siya nga pagkabaol. So dako kaayo ni siya nga kamaisan. Dayon, alilay. So amazing. Green. Everything's green. See? Nay, asa to sunod, Lay? Ha? Ano to sunod? Ato to sa kanang Ato ubos. So, grabe kay siya ka-green. And maunay siya ang iyahang kanang bunga. Napa. Yeah. Napa. Lami kay na siya kanang, unsa ginadong? Kanang lungagon ba? Kanang Murag sweet corn. anagon? Oh, anagon. Struggle is real. Hi guys, meet my cousin. Say hi. Diri kay kuan gihapon. So, mani siya ang laing party sa ang baol. So, naa diri ang kuan, ang kakamutihan. Pero bago pa man siyang gitanumdong na. Kani nga kamutihan na. Aray. So, kani siya kay kuan sa ni siya nga area kanang lapad. Bali, diri mi sa una ng anog katong kamot loya. So, dara ang whole nga area. Si Lola o si Papa and ang manok. So, lapad kay na siya nga area. Featuring the kuan kapayan. So, nice kaayo. Wanan siya ang kamote. Pero, dili pa na siya, wala pa ni siya unod. Papa and Lola.
Unsa ni pa? Ha? Kana nga sagbot ra na. Nakamuti nga kuan. Ay kani ba kaning nitubo. Mga sagbot ro na. Then naay gamay sibuyas, dayon ang among luyahan. Kani amote gahapon kamote pero lahi siya og color, puti iyang dahon. And diri atong kaluyahan. The struggle is real. Dara. Mo ni ang luyahan. Gibalhin na siyang tanom kay katong sa una kay dito man siya. Diri may nananom ay nangalot sa una katong pag-uli na mo last March before sa lockdown. Tapos nakatanom na sad sila og balik, then diri na sad nga pwesto. So kani ni siya ang mga luya, ginger. Dara. Agay. Baga kay siya guys, awa. Wow, sundo. Devi siya binuwa sama. So mani siya ang among kaluyahan. Tada! Grabe ka healthy. Healthy kaayo and baga. So lain na sad ni siya nga Napo. so mao ni siya ang among baol, simple, luyahan. Mo ni siya ang whole area ako ipakita ha. Mo ni siya ang whole area ako ipakita karon sa among luya. Pero I think dili ni siya mo cover og whole kay dako man siya nga pagkaluyahan. So mao na siya guys. Kana. And dito. Kana siya. Luyahan. Ato. And dara pag yun. Ato ta. Oh, wait lang. Tapos kana diha mga lubi. Tapos Kahoy. yeah. Saging. Diri kay ang lunangan sa kabaw. At Asa mong kabaw? Baka. Baka. Asang baka? No, natabunan si kuno. Oh, niya ka na diha kay plantation na siya sa mangga. Kaso ang mangga kay wala siya namunga, char lang. Namungang ta na pagsunod. Namunga di ay be. Dayon ang kabaw and ang baka. Niya mo na ara naligo. Dira sila maligo tanan. Yeah. Ay chokoy. Ato ta. Dili na ta katol na. So mo na siya guys. Nindot kaayo ang pagkatubo sa luya. So, ana siya. So, from luya dayon dito nga side kanang na purple is mo na siya ang kamutinhan. Dayon ibabaw ana is mo na siya ang kamaisan. So, simple. Very simple. Na ang manok. And mauni siya ang mga okra. Daghan kayong okra. Sa kung sa bukid kay abunda gid kay tanan libre. Basta magkugi lang ka og pananom. So, nice kayo dagko kay bunga ang mga okra oh. Di nga gulang naman na. Yag, gulang di oy. Pero lami kay nun sa panon. Linghod oh. Linghod. Nanatay batong. Balatong. Yeah. That's the same. So, mauni siya ang kuan sa mga okra. Then, naasay gamay nga mga flowers. Garden. So, sana all daghan og flowers. So, wala siya. Siya ang mga buwak. Flowers na siya. And naasad tay sili, my god. Kinsay ganahan og sili. Matyaw nga sili. Daghan kay no. Napaibabaw. Napa sa ibabaw.
Muna siya ang mga sili. Lami kayo. Tapos, Tilawi, halang. tapos ay daghan pang buwak. And gani siya guys kay pinihan ni siya. Dragon fruit. Oh, tinanam ni siya sa akong kuya katong bata pa siya. Then, here. So, tanan good for us green. Mubunga na. Then, gamay nga gabihan. Wala na siya bunga. Sad life. Di man nagabihan.